Kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon kanako. Iyang gitagbaw ang tanan atong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon kanako. Iyang gitagbaw ang tanan atong mga kinahanglan. Pasalamata kanimo ang tanan mo mga buhat o Ginoo. Pagpadayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiya sila bahin sa himaya sa imong gingharian. O pasugila sila sa imong daog. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon kanako. Iyang gitagbaw ang tanan atong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw malawon kanimo. Tugyatagan mo sila sa ilang kalalom sa husto nga panahon. Gibukad mo ang imong kamot ug gitagpaw mo ang tinguha sa tanang buhi. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon kanako. Iyang gitagbaw ang tanan atong mga kinahanglan. Ang Ginoo matarong diha sa tanan niyang mga paagi. Ubalan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo adul sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamaturan. Kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon kanako. Iyang gitagbaw ang tanan atong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo, mao'y nagapakaon kanako. Iyang gitagbaw ang tanan atong mga kinahanglan.